Sa pagluto sa humba mga kabukid, una mag-init og mantika. Kahit ilunod din nato dayon ang karne. Kung gamay ra tong mantika mga kabukid, gamay ra ang karne nga malunod. Pero kung daghan nga mantika, daghan pod nga karne. Ang karne mga kabukid naka-drain na. Kung makita nato mga kabukid, ang isudlan kanang salaan nga basket. Ang akong gihimo mga kabukid, akong gibali-bali ang karne og isa-isa. Wala na ako siya kandos-kandos kay maguba ang iyang structure mga kabukid. Sa diyang nagpula-pula na siya mga kabukid, ako na siyang gihawas. Gagamitan ako siya og salaan mga kabukid para dili masayang ang mantika. Makita na ito mga kabukid nga wala gid nagpilit ang mga karne diya sa kalha. Kung unsa kadako akong gibutang ganina karne mga kabukid, halos pares-parehas ra gid siya. Ako din gitaktakan ang salaan mga kabukid para katong mga mantika nga nagpilit dire mahulog sa kalha o magamit pa siya. Ako na pong giotro ang sequence mga kabukid. Hantod na horot ra gid siya pirito. Wala jud ni pilit ang karne mga kabukid. Mao na ni ang resulta sa karne mga kabukid. Tibuok kayo. Lunuran din nato og pineapple juice mga kabukid. Butangan po nato og dahon sa paminta mga kabukid. Bombay mga kabukid. Ahos mga kabukid. Atsal mga kabukid. Banana blossom og paminta nga liso mga kabukid. Butangan po nato og toyo mga kabukid. Suka pod mga kabukid. Black peas nga sinala mga kabukid. Asin mga kabukid. Vitsin mga kabukid. Magic sarap mga kabukid. Evaporada mga kabukid. Butangan po din natong tubig mga kabukid. Ready to cook na siya mga kabukid. Depende na sa inyo kung butangan ba ninyo og kinugay o uban pa nga mga rikado. Ato na itak ang mga kabukid. Kinahanglan nga hinay ang kalayo para dili masunog ang karne. Og mosunop gyud ang mga lamas diya sa karne dahil mga kabukid. Ang humba mga kabukid, dili daw siya lutong Pinoy. Ga-originate daw siya sa China. Gitawag ni siya sa mga Chinese people og Hongba o Hong Xiaoro, meaning red cooked pork. Gikan sa China mga kabukid, gidala nila sa Visayas ug mikuyanap siya sa tibok Pilipinas. Taod-taod na siya tak ang mga kabukid. Atong tilawan ang iyahang sabaw. Niya. Atong tilawan na atong humba mga kabukid. Makita ito mga kabukid nga tibok ng yapon. Bakit siya nabungkag? Basta nato nga proseso mga kabukid. Kaning lumoy atong kauron mga kabukid. Lami kani mga kabukid. Ang high blood ato ni mga kabukid. Kani mga kabukid, lumoy kayo. Hubok yung mga kabukid. Pwede na dili usapon. Dili sa tunlon. Salamat sa pagtanaw. Hinaot nga naghatay dugang patulungan sa laan niyo panginabuhi. Bye-bye.